Sa pagsugod sa limited face-to-face nga klase, ana sa 116 ka mga eskwelahan ang misalmot sa tibuok Davao Region. 8 ka mga schools divisions ang nag-abli na og mga eskwelahan kung asa ng eskwela ang 23,541 ka mga learners. Sa Davao City, 41 ka mga eskwelahan, apil na niini ang usa ka private school ang nangabli og balik. Anaa sa 8,744 ka mga learners ang malipayong misulod sa classrooms alang sa limitadong face-to-face classes. 11 ka mga eskwelahan sa Davao de Oro Sub ang nagbalik eskwela na niadtong Marso 2, samtang 5 ka mga public schools ang una nang nagpahigayon og limited face-to-face classes niadtong Nobyembre 15, 2021 atol sa pilot implementation. Anaa sa 1,928 learners ang mipartisipar sa face-to-face classes sa Davao de Oro. Sa Davao Oriental, 27 ka mga public schools ang nagsugod na sab sa ilang limited face-to-face classes niadtong Marso 1 kung asa 7,903 ka mga learners ang misalmot. Ug niadtong Lunes Marso 7, usa ka eskwelahan sa Mati City ang nagklase sa unang higayon kung asa 189 ka mga pupils ang miapil. Sa Davao del Sur, dunay 3 ka mga eskwelahan kung asa 228 ka mga learners ang misalmot ug sa Davao del Norte 3 ka mga eskwelahan sa Island Garden City of Samal ang nangabli na og balik niadtong Marso 1 nga gisalmutan sa 330 ka mga learners. Gisugdan na sab sa 3 ka mga eskwelahan sa Panabo City ang ilang limited face-to-face classes niadtong Lunes kung asa 175 ka mga learners ang misalmot. Samtang 21 ka mga eskwelahan ang sa Tagum City kung asa 4,044 learners ang nangapil. Sa kinatibukan, 5.27% ang total public schools ang nangabli sa face-to-face classes sa 2,200 ka mga public schools sa Davao Region. Ang mga eskwelahan nga nagpahigayon og limitadong face-to-face nga pagtuon pasado sa gihatag nga guidelines ug sa gihimong assessment sa Department of Health ingon man sa Department of Education. Ug sagad niini nahimutang sa mga lugar nga dunay ubos nga ihap sa kaso sa COVID-19. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.